Children of God, mga anak sa Dios. Sa sinugdanan sa Kristyanismo, adunay usa ka seryoso kayo nga tension nga mitunga tali sa mga byuda nga Hudiyo ug mga byuda nga Greek converts. Ingon pa sa atong mabasa sa Acts of the Apostles. Ang mga Greek converts nagreklamo kay daw napasagdan ang ilang mga byuda sa adlaw-adlaw nga pag-apod-apod sa mga pagkaon. Kini nga isyu dili lang ni siya praktikal, kundi nagpakita sad ni sa cultural o linguistic nga kalainan tali sa mga komunidad. Komunidad sa mga Jews o komunidad sa mga Greeks. Ang mga apostoles nakakita nga dili nila tanan mabuhat. Busa ilang gipili ang 7 ka mga lalaki nga puno sa Espiritu Santo aron mao'y mutabang ug dinhi nagsugod ang ministeryo sa mga deacons. Usa niini mao si Saint Stephen ang nahimong unang martir. Ang mga deacons mao ang nagatabang sa pag-apod-apod sa mga pagkaon aron masiguro nga walay mapasagdan ug sa ingon makagahin ang mga apostoles sa sakto nga panahon alang sa pag-ampo ug sa pagsangyaw. Kining isyu sa mga Hudiyo nga mga byuda ug sa mga Greeks nga mga byuda nagpakita nga bisan sa unang pagsugod sa simbahan, aduna nay mga panagbangi o mga kakulian. Apan, pinaagi sa maalamon nga liderato o pagpaminaw sa lamdag giya sa Espiritu Santo, ilang nasulbad ang problema. Ang komunidad napalig-on o ang misyon nakapadayon. Ang kalisod nahimong opportunity sa pag-organize o sa pagpalambo usab sa ilang komunidad. Ug kini nga kasinatian nag-andam sad nato sa pagsabot sa ebanghelyo karon. Si Jesus naghisgot sa gugma nga nagdala sa pagsunod ug sa saad sa Espiritu Santo nga magtudlo ug magpahinumdom sa tanan. Mao ni ang atong pamalandungan karon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga gugma kang Kristo makita sa pagsunod sa iyang mga sugo. Mingon si Jesus, "Whoever has my commandments and keeps them is the one who loves me." John 14:21. Sa binisaya nga hubad, ang naminaw sa akong mga sugo ug nagtuman niini mao ang matuod nga nahigugma kanako. Kini nagpasabot nga ang gugma dili lamang emotion, dili lamang pagbati kundi buhat, action. Daghan ang moingon nga nahigugma sila sa Ginoo, apan ang pangutana mao ni mutuman bata sa iyang pulong. Ang gugma nga tinuod makita diha sa pagpasaylo, diha sa pagpaubos, diha sa pag-alagad. Kini ang mga konkreto nga pinaagi sa pagsunod kang Kristo. Busa, ang atong pagtuo kinahanglan ipakita sa atong kinabuhi. Kung kita mutuman sa Ginoo, kita nagpuyo diha sa iyang gugma ug presensya. Ang tinuod nga gugma kang Kristo makita sa pagsunod sa iyang mga sugo. Ikaduhang punto, ang Espiritu Santo mao ang magtutudlo ug maggiya kanato. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nagtudlo kaninyo, nagtudlo kanato sa tanang butang. Pasabot nga wala gyud ay gibiyaan sa Ginoo. Sa atong kinabuhi usahay malibog ta unsay buhaton o unsa ba ang tama, unsa ang husto. Apan ang Espiritu Santo naggiya kanato pinaagi sa atong konsensya sa pulong sa Dios o pinaagi usab sa simbahan. Kinahanglan lamang nga maminaw ta. Ang Espiritu Santo maggiya kanato samtang kita mosunod. Busa, ayaw kahadlok sa paglakaw sa dalan sa Ginoo. Ang Espiritu Santo maggiya kanato ug magpahinumdom sa iyang gugma. Ang Espiritu Santo mao ang magtutudlo ug maggiya kanato. Story time. Sa kasaysayan sa simbahan, mitunga usab ang kontrobersya nga gitawag og Donatism. Din ilang gipangutana kung
Balido ba ang mga sakramento nga gihimo sa mga pari? Nga ang mga pari makasasala man. Pananglitan, kung ang pari nakasala, balido ba gihapon ang bunyag o misa nga iyang gihimo? Unsa may tubag ninyo ana? Ang uban moingon nga dili na valid kay ang ministro nakasala. Kabantay mo, mausad ni kanunay isulti sa mga laing sekta ninyo kung gusto mo nilang pingwiton gikan sa Katoliko padong sa ilang sekta. Nganuman, kay kung hate ninyo, nasuko na mo sa pare, dili na mo musimba. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, malayo na pud ta sa atong langit nung kalanon. Kung malayo og mawala na gani ta sa misa, dali na lang kayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Apan, giunsa man ni pagtubag sa simbahan. Ang simbahan mitubag nga ang sakramento wala magdepende o wala magagad sa pagkabalaan sa pari, kundili sa gahom ni Kristo nga nagalihok pinaagi kaniya. Gitawag kini og ex opere operato nga nagpasabot nga ang grasya naggikan sa buhat mismo sa sakramento, dili sa personal nga kahintang sa ministro. Si Saint Augustine, atong angkol, usa sa mga misupak sa donatism o mipasabot sa kamatuoran. Ang grasya nagikan sa buhat mismo sa sakramento, dili sa personal nga kahintang sa ministro. Bisan karon nga moderno na ang panahon, adunay mga tao nga murag donatist. Kung mangutana, usahay makadungog pagani tana kana moingon kana mga pari, labaw na ng mga bati og batasan, balidon ba na ang misa nga makasasala man gyapon na sila. Kung madunggan ni ninyo gikan sa laing sekta, kinahanglan kabalota mutubag nga si Kristo gihapon ang naglihok sa sakramento, dili ang pari lamang. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato sa paghigugma pinaagi sa pagtuman sa iyang mga pulong o pagsalig sa Espiritu Santo nga maoy mugiya kanato. Kadaghana jud nako gisulti ni, people come, people go, but the church remains. Daghang mga tao ang nahimong mga ilado, daghang mga imperyo ang gikahadlukan kaniadto, daghang institusyon ang natukod kaniadto, apan niining tanan nagpabiling nagbarog ang simbahan. Karon og kaniadto nagpabilin ang simbahan ni Kristo, ang Iglesia Romana Katolika. Kini dili tungod sa mga antigo nga mga tao o mga programang epektibo kaayo. Kini tungod kay ang simbahan nagpabilin kang Kristo o giniyahan usab sa Espiritu Santo. Ayaw pagduda sa gahom sa Espiritu Santo bisan pa sa kahuyang sa mga tao. Hinumdumi nga si Kristo nagapuyo kanimo ug ang Espiritu Santo magiya kanato sa hustong lugar aron ikaw makapamatuod sa gugma sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.